Sa wala pa mo sayod sa pag-apply ang Salmo 93 paminaw ug lantaw aron ka makabalo og unsaon pag-apply unsaon paggamit. Pero kanang pag-apply sa Salmo 93 dili diha dayon o dili diha dali kasayon, dili dali kay ang tanan na ay procedure. Simple lang gayo ang imong ampo sa Salmo 93 kung imo nang matugkad kung unsa ang tinugdan sa Salmo 93. Kay ang Salmo 93 mao ang pundasyon sa haligi sa upat kaligi sa kalibutan. Ana lang ang pamagi sa procedure sa pag-ampo sa Salmo 93. O Diyos, amahan magagahom sa tanan pinaagi sa ngalan ni Jesucristo. Pasaylo ako sa akong mga sala, limpihi ako pinaagi sa balaang dugo ni Jesucristo. Isulog ko ang helmet sa kaluwasan, proteksyon sa akong pagkamatarong. Pakos ko ang kamatuoran, espada sa Espiritu Santo, sapatos sa mayong balita sa kalinaw. Napagi mas nindot nga pag-ampo sa Salmo 93. Dito ta sa Latin mo agi, pero dito na po nato na ipagawas sa feeds na pod. Kani nga pamaagi para lang sa mga mutuo. Ang dili mutuo ayaw lang po yung tuohi kay dili mo na para pod sa dili mutuo. Ingon na lang kadali ug nana kasayon, pero dili diha dayon nga kadali paganahon kay ang tanan na ay pamaagi na ay procedure.